Usa ang samdan ug unong ka magbanay ang apektado human nasunog ang pipila ka panimalay sa managlahing lugar sa General Santos City. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nangahugno na kining atop samtang ginalamoy sa kalayo kining panimalay sa sulod sa usa ka compound sa Purok 15 Lanton, Barangay Apopong, General Santos City, mag-alas 10 sa buntag adlawng Lunes. Hinuon naluwas ra ang usa ka inahan ug tulo ka menor de edad human nabantayan ang sunog sa igsuon sa inahan. Aksyon na siya itom. Anak ko itom naman. Sagol naman ang kalayo. Dali-dali kung dagan. Pag dagan ako, giuna na akong bata. Gilikay sa nako ba kaya akong pagumangkon, luoy kayo. Init kayo. Isa kay naratol man gud akong manghod. Ako na lang ni sulod. Aron mapakgang ang kalayo, gisulayan kuno sa igsuon og sablig ug tubig apan wala kini miubra. Balik na ako, kuha kong tubig. Gitistingan ako ba, wig mapalong ba? Di man gid siya mapalong. Taod-taod miabot ang kabomberohan o gilayong napakgang ang kalayo sa sulod sa pipila ka minutos. Sumala sa igsuon sa nasunugan, short circuit ang gitudlong hinungdan sa sunog. Apan padayon pa ang investigasyon sa BFP sa hinungdan, lakip na sa danyo sa sunog. Samtang una kini, dagkong kalayo sab ang milamoy sa pipila ka kabalayan sa Purok 2 Dreamland, Barangay Mabuhay, Jensan, pasado alas 2 sa kadlawon adlawng Sabado. Gilayon kining girespondihan sa BFP. Nadeklara kining fire out human ang halos usa ka oras. Sa tala sa BFP, ana sa 5 ka magbanay ang apektado sa sunog. Apan samdan ang 19 anyos nga babayi human makaangkon og gamayng paso sa lawas. Ginapatan kini og first aid apan nagdumili kuno kini magpa-ospital. Gitagad na sab sa LGU ang mga nasunugan. Gibana-bana ang muabot sa kapin na 160,000 pesos ang danyo sa sunog sumala sa BFP. Ginasuta pa ang tinubdan sa sunog. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.